Hello everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. Balbal. Nyor sustinihan taninyo. Mo pang batikon niya. Pero, bawal ang suka. Atay ka niya. Imo lang atay ka. Imo lang atay. Sigurado ko gahin na ni atay nyo. Hanggaw kang buktuta ka. Niyan na gitas kalibunan. Yor, mga unata. Imo sad ng pusod nyo. Imo ng pusod ha. Yan sa kay musulti ko. Oh. Piungon tang atong mga mata. Aron dili taludon nga magtan-aw sa iyang naong. Yung... Ala, may talinis na pagayo imong kuko. Mauni akong iopera sa iyang tinai. Mauni akong ibuslot sa iyang tiyan. Lami. Buktot. Padayon na yun. Amaw ka! Ay, kung mandari, ako'y amo ni mo. Niya ha? Niya tanawa. Operahan ko ng tinai mo. Sige, magkakpagang. Unsa naman san? Managantan yun. May mga tao nagsingabot. May daang mga pinuti o magagay. Tuyaman ka na ko! Kutulan na! Managantan yun! Sige, Padre. Padayon lang. Sige, Padre. Nabala ka pag-es padiyan sila mo na ko sa. No. Sa. Nga nagong taong dili man mabalaka. Hapit ka man taon mabiktima sa mga ungo. Pagka maayag yung taon padiyan sila mo sa. Kung wala pa ko hapit mabalbal, di pa ko andaman og dagkapagkaon sa main eh. Ni ang gipalutuan ko. Pagkaon, dagka kayo. Gipaluto siyang katabang. Padre! Way binuan eh! Dre! Oy, lugoy. Pagawasan tayo ng mumpo niya! Pagkaon ka ni Padre Anselmo. Kay luspad kayo ng dagway ni mo. Luspad. Naong rin luspad. Totoo si Padre. Natungod sa imong kahadlok, gigutom ka. Naong reluya ini. Pero awa, nasultihan ako. Reluya kay gulawas ha. Pero abdikan kong baba noon. Giuhawang gay ko. Uy! Gilabay na kong bato. Samtang napabagting ko sa kampana. Naigo ko. Huwag ko kay bao. Nga hapit ko na mabiktima. Kusa ako sunta ko ron. Tanaw na ko. Ingon sa gikabuhi kag maayo, lugoy. Sag din ang kabuhi na eh. Kabuhi ko. Kaon sa ko ha. Hoy. Abdi ka kong baba sa. Luyahan kong lawas. Nahinay lang tao na, kimatuk-an ka. Abdi kong baba. Dagi ng abdi kong baba. Sige, nag-istorya ni mo eh. Sige na, biyaan tao na ka. Kaya basin, nauman na siya sa pag-biabi sa mga tao nga nanimba ka ganiya. Sige na. Adono na ako siya. Sige na. Ha? Sige na. Mato draba niya, may isulti siya na ako. Ay, sige na. Pangabok, oy. Sige na siya. Padayon, pen. Ay, kapalang ka. Okay na ko. Mga hungog! Apon mi! Senyorite ko yung ungo! Madam, ngano man ni? Bitaw kang! Ngano man ni? Hungog na noon ni! Nagkatilamig sagpa! Mauna siya. Ngano man ni? Giingon minimo ini? Ako'y sumpay. Napahulong noon mi sa pagbagting sa ilang kampana. Ano? Tungod kay nakapadayo ng pare sa Ikaw na yung kapagting nyo! Dili, lugo ko. Dili? Mga hungog! Og labaw sa tanan. Nasuko ko
Tungod kay ubay-ubay ang mitambong. Nahibaw lagi ka na kang. Bitaw, madam! Ay, kuyawan ako eh. Wa manggalimi makaduol sa diyang may pahigayon nagmisa ang pare. Nagdagan mi Senyor Tikoy palayo nga nanampong sa mo mga donggan, madam. Nganong nahibaw nga dagang nanambong sa iyang pagmisa. Gisugo ko si Uwak. Og nakita niyang mga tao nga nanambong sa pagmisa. Uwag. Kinahanglang mapatay gyud ninyo ang pari. Uwag la. Ikaw lang patay ka, madam. Ay, ako'y kang raimon yun. Tonto! Kang raimon yun. Ako may madam. Bitaw, katubang paria ba? Malituhon to. Ha? Midool lagi na mo. Pero gitaguan rin niya ang gidang makapaso nga tubig. Gipaibugan ang tanan ko sa akong paa, madam. Kay nagpakababay mang kuwadto. Di man maibog sa akong mimis o busog nga paa. Giwit ka nun o tubig nga magkapaso. Uy, Bisita? Insect? Kang? Kang! Nganong may misigang imo mga mata? Usay nahitabo ni mo, Kang. Kang? Kang? Patay nyo. Unsay patay? Kuyawan man taning madam na. Simba ko mabuang ni siya. Usa ka buang ungo ang atong leader. Ay, kabar! Karap! ay Buwan na. Paka nun ka. buang man. Managpa man ang buang. Hanggaw! Wa ko mabuang. Oh, Nalipay lang kong nagtanaw. oy. Nagtanaw ko sa orasan. Tanawa! Ala. Uy. Urasan. Ala. Nagdungan o rin mong duha og lingi. Nakakita mo? Gamay na lang kuwang, Kang. Muabot na siya. Urasan. Og mabulahan kita, Tikoy. Mabulahan! Apel ko, madam! Apel ko, kabulahan! Padre Anselmo. Mao kanay akong nabantayan ni Eden, Ryan. Dunay gihambin nga dakong problema si Eden. Mibalik pa ba siya din Padre? Wa na, Ryan. Wa na siya mo balik. Nagpaabot unta ko nga mobalik siya aron magkasulti kami kung unsay iyang naproblemahan. Hinaot nga po ipaunta siya, Padre Anselmo. Ryan, Nahadlok ko nga simba ko. Siya katong babae nga namatay dito sa may pangpang. dili lang unta ka na. Mao ka na, Padre. Ryan, Mao ka na. Hinaot unta nga dili unta siya. Unta way daw tang nahitabo ni Eden. tabangan ko ikaw sa pagpangita ni Eden. Ug ingon man, tabangan tang duha sa pagpangita ang babae nga mao'y gamiton sa dautan, Ryan. Padre, abi nimo, importante siya alang kanako. Ug nasayod ko nga naara siya sa atong palibot. Ug wa ko may bawa og kinsa siya. Ang ako lang, Padre, og maunan kita ni Iska. Wa ba'y ti mailhan? Ado na, Padre. Naisuwat sa libro sa ako mga kaliwatan, Padre. Unsa ka na, Ryan? May mo bang akong mahibawan? Kakapoy daw tinagan. Pero di ko gusto muhulong sa pagdagan. Aray. Kasakit sa kong tuhod. Mukha man ko. Bahala nag-asa ko paingon. Gusto na kong mamatay. Dili ko makapaabot kasi Ryan ang makapatay na ako. Kung doon na may laing makapatay na ako, mas labing maayo. Kamo!
Kamong ni Adinhi mipuyo ni ining lasang. Patsya ko ninyo. Pati ako ninyo. Maluoy mo. Unusi ko sa akong kinabuhi. Aron dili ko nga dito sa dautan. Nakita ko ang babae nga gitagana alang sa kangit-ngit. Naluoy ko niya Hisaya Ermitanyo. Angay siyang patyon o dili kaluyon. Toquero en la mujer di matar. Idin no la falta. Waysa si Idin Hisaya Ermitanyo. Di niya kagustuhan ang nahitabo sa iyang kinabuhi. Pero siya angay patyon. Gipakatao siya pinaagi sa daotang espiritu. Si. Por favor, Hisaya Ermitanyo. Gusto kong tabangan si Eden. Dili kita makatabang kaniya. Gikan siya sa bugos ng kaaway. Pues, Unsa? Pues que Prinsesa Almira. kung tarayan lain sakto. Dili ta kasultihan sa matuod si Ryan, bahin kang Eden. Kay kung kita ang musulti ni Ryan, bahin sa pagkatao ni Eden, matuis ang tanan. Dili na niya mapatay si Eden. Puod ko untang tabangan si Eden. Kutob ka lang sa pagmaymay kaniya. Dili ka makatabang kaniya, pinaagi sa atong kahum. Tungod kay kita ang maalautat. Nakita mo ba siya nining buwak nga giatubang ko karon? Tanawa. Luoy kaayo siya og panakoy. Prinsesa Almera, dili ta ipatigbabaw ang atong kaluoy ngadto kaniya. Ug kinahanglang masayran ug masaksihan ni Ryan ang tinuod nga pagkatao ni Eden. Kung ako lang unta ang kitahasan sa pagpatay ni anang babayhana, dili siya magdugay sa iyang pagpakabuhi sa ilang kalibutan. Pananugon kay anaalang sa mga kamot ni Ryan ang paghimo sa gimbuhaton. Unsay pagabuhaton ni Eden sa iyang kaugalingon? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.